asa na mo lakaw. Adto na maguba. Naong. Gubang na daan na pagpalit sir. Gani kay may gani sa kono. Madiskarte kani mong one master mo. Ikaw pa diskarte yaw. Nga. Wala mahirap sa. Walang mahirap sa may diskarte. Diskarte. Taon. Wala diskarte ni mo diha. Ito ba na? Sa. Ito ipaw na. Gagagay. Pin kamot mo. Selamat kayo, Dilarmas. Tarong magbasa. Selamat, Dilarmas. Coffee and cakes. Mate, let's go. Happy first anniversary. Shout out po Dilarama. Thank you. Gracias. Urut naman largo. Kaon! Oy. Ikaw managtukar, favorite part ikaw managtukar. Mga kaya paborito ko. Duha ka putahe oh. Manok og guan. Manok chicken. Chicken. Baboy. Dawagin sila, ikaw. Ow. Ow. Kaon. Mana guys? Ha? Wala. Igod ding subding wala subding taril tong. Bukuya ring indom eh. Siya na, bok, ano yung subtin sila? Yung usap pa ka, sabi ngay. Atag nunal. Ano mo sabi? Duhano direo. Wala usap ka darilo. Wala na ron. Galis na ron. Aga. Subdong goy. Taguan gina niya eh. Nabalay. Ina po naman. Apondo. Kaya, selamat ya. Selamat bro. Selamat kayo. Tinggi ya. Bro. Butana. Te, bantayin te. Mawadaan ako sa te. Nal. Makuwangan na ha. Ano ba siya? Hello. Salamat. Salamat. Thank you very much. Lakaw doa. Balik. Ay, ang hilang tang. Nahilang awa nga bungtul boys. Ada mo gaya, naikon ba? Ano naman? Bilin, disconnect yung hilo. Ay, bang. Go. Ate, picturean para ito thumbnail ba? Ano mag-away? 1, 2, 3. Ato bang sa kamera go? Matik. Okay. Ayaw. Okay na kayo to eh. Hindi kayo mukha balibad mo sa kaon eh. Kasyam na uso. Bitaw. Sakto. Kanay kapkik ka. Kapkik ba? Nay kapkik dire. Pero? Inom puti-puti. Sakto ra. Thank you bro. Tagaw kayo. Niyo na dua. Okay bro. Okay, go. Dagay yun na ganyan. Ang ikaw dito. Ikaw, among kitilawan ka ba? Amo na gid. Artiya sa mo dili ka mukha nitong. Boy, di-design man ako. O design na nanandaan paghatag ay. Yeah, lagi ka na mo. Unsa na. Pa ito. Ano kita kay balintong. Gayo no sa. Saan? Sila magkupat. Sila yan eh. Maya saksa mo. Sila magkupat. Balintong ko. Jadi. Kapis buo ako. Apilo na plastic ron. Sabi po na sa pilong plastic ngayon. Ulo ta kayo, bisyo. Mana mong trabaho guys? Jig. Jig ka na pagkaw. Ano yung tapuson kay? Puro sa gini, lawagaw na natin eh. Go, bye-bye na go, bye-bye. Oh, ito na to. Bye-bye, bye-bye. Nal. Bye-bye. Go, Yudes.
Bye. What's up? Thank you. Hey, thank you Dilarama. Thank you. So, maraming tukar guys. Uy, muga. Maraming tukar guys no. So, salamat kayo. Dilaramas. Coffee and cakes. So, salamat no, Dilaramas Coffee and Cakes no sa pag-imbitar sa mga no. So, salamat kayo yun. So, maoras na siya. Ang tutusunod di kayo. See you.